Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 9:50. O mag-upload na karon mga ka-listeners sa part 3 sa mibali ko tungod nimo, no? Nya magbasa ko sa comment mga ka-listeners no para daghan-daghan na ba ning comment no. Ang una mga ka-listeners si Pirulin na comment siya sa ikaw nga akong kinabuhi. Yun siya og kabaga og nawong aning cherry na ay tupak sa utok. Dili makasabot nga wala di gusto sa iyaha. Super kabaga og nawong. Nagkanyo na strong aning dramahan no kining ikaw akong kinabuhi no. Mga ka-listeners, labi na ni Cherry nga gahi kayo no. Mangugat yun siya siyang gugma nga dili makatarungan no. Mga ka-listeners. Kunya si Islab's Potato Price. Hi Idol, please ko upload sa next part. Thank you Idol. Idol pa shout out sa akong Mama Dili. Mama Dili ug Papa Edgar. Shout out sa imong Mama Dili no ug Papa Edgar. Salamat kayo Islab's Potato Price no sa imuhang pagpaminaw sa mibalik ko tungod nimo. Nya part 3 na taron. Nya napaday kay comment, Idol asa man ang sumpay sa langit kakilat ko. Please humana Idol, salamat kayo. Naka-playlist na siya no, Islab's Potato Price. Subaya lang sa playlist no karon di na ka mabitin og paminaw no kay naka-playlist gyud na siya no kanang langit kakilat ko. Salamat kayo no. Nya si Amor Mew Karin, wow, tulo ka hearts, thanks no. Salamat Amor Mew Karin. Nya si Frank Silisas, Silisa, no? Frank Silisa. Pa-request boss katong drama nga Radyoman. Pasensya kay no kay murag na tulo ra ka episode akong na kopya ning Radyoman no ako kasumbay ani sa una no kay pampuy usog itong time og kuan o trabaho di ko time dai mo ka record trabaho ko to sa mall sa una nya buang buntag man ang drama no di ko ka record na nano episode na nga marog tulo ka buok sa Radyoman no pasensya kayo no Frank Silisa. Nya si Tima Kulay Mundihar, hi Lods, mayong gabi, salamat na usab sa pag-upload sa part 15. Amping kanunay, God bless you Lods. Salamat kayo Tima Kulay Mundihar no. With heart of prayers no. Salamat kayo. Nya si Angelica Birami, hi Idol, mayong gabi. Salamat sa pag-upload sa ikaw nga akong kinabuhi. Nagpaabot ko aning dramaha. Ug ayaw di ay kalimot sa pag-upload sa part 3 nga mibalik ko tungod nimo. Nindot sa ning dramaha, salamat. With emoji no. Nag-heart ang mata o ng lupa ng mga heart no. Nakapamula nga emoji. Salamat ila Kulay Mundi. Angelica Birami, salamat no. Nya parte na kita sa mibalik ko tungod nimo. Nya si Real Biringgil. Salamat sa sumpay Idol, God bless. With emoji nga nag-heart no. Pa-shout out ko sa akong uyab Idol na si Christy Amlon na taga Cotabato. Shout out ni Christy Amlon no sa diha sa Cotabato. Gi-shout out ka sa imong uyab na si Real Biringgil no. Unya si letter A mang profile. Salamat Idol, listening from Kuwait. With Tulok Heart. Salamat kayo no, user man eh. Unya si Chira Grace Linos. Salamat Idol, nagulat jud ko ani kay trailing na kayo with upat ka heart. Salamat kayo from Hong Kong. Upa shout out pod. Shout out nimo no. Chira Grace Linos no. Salamat kayo sa pagpaminaw diya sa Hong Kong no. Salamat kayo gid sa pagpaminaw. Nya si Rico Rini Gadularuya, thank you Sir John sa part 15 sa ikaw ang akong kinabuhi with tulo ka heart. Salamat kayo Rico Rini Gadularuya no sa kanunay pagpaminaw. Nya si Danila Gonzaga, thank you so much Sir John for today's upload with tulo ka heart no. Amping kanunay and may God bless as always with prayers. Salamat kayo Danila Gonzaga. Saisi Morales, thank you so much with tulo ka heart. Emoji nga smile on there. Local like. Salamat kayo, Saisi Morales.
Og si Mirasol, asa naman ang sumpay sa Happy Dakidak? Gireplyan ni Gisa Anura. Salamat Gisa Anura, no? Ikaw ming reply ba? Dugay na nag-explain si Sir John nga ang Happy Dakidak stop sa ang pag-upload. Basta kay how many times na siya nag-explain. Paminaw lagi tarong aron updated sa mga happenings, no? With emoji nga nagkatawa. Salamat kay Gisa Anura, no? Sa imong pag-reply, no? Kay di yun mo tanaw vlog ning uban. Nga nang di sila kay baw sa tubag ba? Mao ni sila ang membro sa mga Matic Forward mga kalisteners, no? Di yun mo tanaw sa vlog. Di kay baw sa update. Nya si MG si Roma. Thank you idol gapaminaw ko si Perme. Salamat no MG si Roma. O si letter L ang profile user. Hello sir idol. Thank you jud kaayo sir. Tulo ka heart. Salamat kayo no. User naman letter L ang profile no. Nya si G Sinet Gamay. G Sinet Gamay no. Salamat sa sumpay idol. Kapoy paabot pero okay ra sulit man pod. Pa-shout out pud ay ko sa akong partner na si Princess Bilyasor. God bless idol with emoji nga nag-heart. No? Salamat. GC o GC Net Gamay no. Shout out ni Princess Bilyasor no. Gi-shout out ka ni GC Net Gamay no. Og si Jocelyn Infante, salamat Lods ni anag yun ang akong gipaabot with tulo ka hearts. Salamat Jocelyn Infante. Og si Lasido, thank you with heart no. Salamat Lasido sa imong pagpaminaw no. Ugway sa payan. Ginny Oliverio, thanks idol. Salamat po Ginny Oliverio no. Si Lini Omega. Kagigil yung boses ni Cherry katawan ng tulo ka emoji no. Nanggigil. Salamat Lini Omega no. Nya si Annalyn Samson tulo ka heart. Wow, nagsunod idol. Salamat kaayo. God bless you always nimo idol. Salamat Annalyn Samson. Si Mitch, lami kayo bitayon si Cherry Patuwad, makalagot from Kuwait. Salamat Mitch no. Nanggigil si Mitch kay Cherry no. Unya si Kisi Mark Polbos. Thank you sir. Mao ko ang kalingawan sa office ang mga drama para mawala ang kalaay. With emoji nga nagkatawa. Salamat Kisi Mark Polbos no sa imong pagpaminaw no sa atong mga upload nga drama. Diya sa imong office no. Nya si Edwin Panchu, lamat bus dyan, part 50 na dyan, kay nindot kaayo ni unta, makit-an unta iyang labi. No? Salamat po Edwin Panchu sa imong pagpaminaw, no? Karunay. Ug imuhagi po ni, bahalag dugay ka maka-upload, basta mag-abot lang dyan, magpaabot lang dyan mi. Nindot ang tag-as drama. With like. Salamat Edwin Panchu, no? Nya si Isim, wow, di ana akong gipaabot idol. Salamat kaayo. Please amping mo diha Perme. Idol, minaw lang ko Perme. God bless as always with unom ka heart. Salamat Isim no. Kanunay gid si Ma'am Isim no. Salamat kay Ma'am Isim no sa imong kanunay nga pagsuporta no. Si Welcome Bisaya Channel, uy, murag karon pa ko kabantay ni balik og comment no. Si Welcome Bisaya Channel. Idol, asa naman ang part 7 sa Happy Dakidak? Mao na to akong i-explain no. Tanawal akong vlog, Welcome Bisaya Channel no kay kuan. Hindi na magbalik-balik o explain. Puho na gyud na to masumpayan ang Happy Dakidak. Sa pagkakaroon nagpaabot na kita nga mahuman ang isa pasalida no sa writers aning maong drama no. Nya pasensya kayo sa mga nangita sa sumpay no sa puho na gyud no. Si Wildflower, thank you so much idol. Way sa payan Wildflower no. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. O si Mars Jackie. Ang tud-asa ni nga part, excited naman ang kita. Excited naman magkita si Jomel ug Anali. Uy, ug Bibi Ila. With emoji nga nag-heart, no? Salamat, Mars Jackie, no? Nagkita na yun, eh. Sila. O pala na ito ma-upload kay ipabot matugpito ka episode, no? Nagkita na yun sila, no? Sa iyang mama, pero ipalayo siya ni Reyna, no? Nga trailing na kayo, eh. Hapit-hapit na po ni matapos.
abang-abang lang no, Mars Jackie no. Nya si Algin Corsiga makalagot ka chiri we. Ga emoji katawa. Mao gid makadala gid sa emotion ni drama no. Si Jean Ruiz buanga ni chiri we. Grabe na jud iyang ka-obsess kay Jomel. Salamat kay idol, God bless. With emoji nga with blessing. Si tawagan ni feeling blessed. Salamat Jean Ruiz no. Duha ka emoji. Si Zenia Morales. Salamat kay Sir John Radio na upload na jud ang part 15 with tulo ka heart. Salamat Zenia Morales. Og si Chichina Quino. Salamat sa upload. Way sa payan Chichina Quino no. Salamat po no sa imuhang super thanks no. Salamat kay Chichina Quino sa imuhang paghatag og super thanks no. Ikaduha na ni kahigayon nga na nihatag og super thanks ba sa una kay si Guaman to si Neil Alolino no. Nya karong tuiga nagiusa no, ikaw salamat kay Chichina Quino no sa imong super thanks no. Kumbaga sa trabaho pa nakatip kay ko ni. Salamat sa imuhang super thanks yun Chichina Quino no. Nya si Ma'am Isim, wow, new drama idol. Salamat kay idol, please don't forget to thank helpers. Okay, but still have a good one. And may the Lord guide you and protect us all. God bless us always. With Siyam Kahart, no? Salamat kay Ma'am Isim, no? Sa imuhang pagpakabana, Ma'am Isim, no? Salamat kayo, no? Nya si Jackie Ross, salamat sa imong paghago, migo. Aron makapaminaw kaming mga drama sa DWHP with heart no. Salamat kay Jackie Ross no, way sa paya no. Kamot ang kita ani nga bisag kanang sahay labad kay ba way gana i-upload pero may kamot jud yung maka-upload jud ta kay balo ko daghan kay mo nag-atang basta ng mga drama. Nya pasensya no kay di jud na to dali-dali no kay sahay ini laging kahinay po sa internet mga kalisod usap makasamot og labad sa okay. Dugay kasi apong sa cellphone. Nga time makatulugan yun na ini-upload kay tugay kaayo yun mabuntagan na lang yun kaya maudtuhan mahaponan hinayan mga kalisuners muna pasensya po no nga madugay tag-upload pero salamat kayo sa inyong pag-atang no paminaw si Ma'am Grace Blanca Flor pasensya na ka sa nagtinagalog sir kay isang semana na siya galing sa Manila mao lagi ay kini magtinagalog uban ba no Bisaya tong drama no ano lagi pong magtinagalog no Bisaya man itong drama no mapasagil na ning basers ni mga Tagalog itaw ganahan lang gud siguro po siya magtinagalog no kay nindot man gud paminawon ning magtinagalog ta kay mura po tag taga Manila no pero Bisaya man tang dako gud no be proud to be Bisaya no salamat kayo no Ma'am Grace Blanca Flor. Og si user letter M, wala pa ba kasunod number 16? Part 16, basin karon Huwebes tingolo at tingali. Di pa ko kasyo no, basta kay panikamutan na nato no. Ang part 16 sa ikaw kung kinabuhi no. Trailing na ba? Si letter M, salamat sir, nagkanindot na gyud. Mo gyud. Nindot na ganyan drama ha. Si Lasido, thank you. Isa pa yan Lasido no. Puro ni thank you. Dughan imuham ni tanan. Upat kat comment no. Thank you. Salamat Lasido. Isa pa yan no. Nya si Ma'am Isim. Salamat idol. As always. Minaw lang ko have a great day. Salamat idol as always. Minaw lang ko have a great day. God bless as always with upat ka. Salamat kayo Ma'am Isim no. Ug dinhi natapos akong pagbasa sa inyong mga comment no. Nahuman ra gyud nato no. Di na tabaglangan paminawan niyo ang part 3 sa Mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibalik ko tungod
nimo. You turned my life around. Kay baho na baya ka sa panahon karon? Huwag kay angay kabalakan, ma. Kauban ako ang akong knight in shining armor. O kung manguyab lang nako si Primo, approve without thinking. Unsa? Oh, ngano nako gang magkama? Bata ka pa. Huwag ka pa magahuman sa imong pagtuon. Please, anak. Ayaw in taon paguna-huna ni anang butanga. Ma, usa ka engineer si Primo. Kung magminyo mi nga dili pa ko makahuman sa akong pagtuon, mahimong si Primo ni mo pahuman ako. Dili. Oh, ma, Sorry. Sorry, anak. Sorry, nakalitan ko. Daghan ko pangandoy alam ni mo. O gusto ko nga ako mo ay mo provide sa katumanan sa mao kong mga pangandoy. Nga na may katawa ka? Kinsa may dili magkatawa, ma, uy. Ang buot-buot na ganitong ako, parte naman ni mo sukua. Dili pa ko andam, anak. Nga you will live independently. Nga, dili ka na unya mo parahid na ako. Ikaw na lang baya ang bugtong na hibiling importante sa akong kinabuhi. Ma, I still need your caress. Your love. Mahal ka kaayon ako, ma. Anak, mahal ka sab kaayo na ako. Ambot ko nun sa'y mahitabo na ako kung imo kong biyaan. Oh, biyaan? Asa man ko nga biyaan ka man ako? Kung magminyo ka unya. Ma, wa pa ko matagbaw sa akong pagka-legal age. Joke ra tong ako, ma, ha? Joke ra gid to. Wapagid mo to si Glenda, ma. Dili ka lagi makadali-dali sa pagpatuon ni Glenda, nak. Ayaw lagi pamugos. Tingalig likayan ka na gyud unya niya. Yan na gani kong gipinahan, ma. Nga ang among panag-uban ni Misty karong gabi. Mauna ko nung ang last. Kinahanglan nga imong sabton si Glenda. Kinsa bang inahan ang dili magduda sa imong atensyon? Siya mo'y hinungdan nga nung nagpaduol ko ni Misty, ma. Primo. Maligo na ko, ma. Bahala na ning among panag-uban ni Misty. Sika lagi ilang mga mata. Nagtuon lang yun sila nga. Di ko businessman. Kay na nag-iara ko convenience store. Nga naman di ay. Kung maura na akong gipanag-iya. Way puhunan? Oh. Mura mag-yari ala kong amo ka. Nga naman di ay, Ipoy. Abot pa ko sa kusina ang imong katawa mo, Seng. Oh. Saan may katawa? Pila gid mo, Seng. Pila yan, pila. Sa'y pila? Pila ba imong daog kay mangayot ang barato? Oh. Kung matuman ko lang akong plano, Ipoy, sobra pa sa nakataon ko sa luto. Siyalan. May kisurvey manggod kong lote. Nga mao niya tukuran ko sa akong lain nga convenience store. Dako pa sa sikat nga mall sa unahan. Why? Tiul ka mo, Seng. Oo, mao na, Ipoy. Litsi. Murag kamino sila na ako. Sabi kay, na nag-iar ko convenience store. Why? Nga nagutong, ang kaminos pinali mo, Seng. Nga no, wala kinahanglan og dagkong puhunan ang convenience store. Kana! Kana! Mao gina, Ipoy. Mao gina. Nagkinahanglan sa buong puhunan ang usa ka convenience store. Mao gina ya kung ganahan ni mo, Poy. Mao gina, Poy. Mulaban yung kana ko, Poy. Uy, tural mo sino, ay. Ay, di ko malaman ni mo. Hindi ka mag-swildo na ko. Ang amat ko malaman sa mga mag-swildo na ko. Kana? Ay. Ilagyod. Og
utang kabubuton poy. Ay, turan. Inagyod. Dako biya kog gisweldo nimo poy. Dako magagiswilo ako, Buseng. Unsum di ay? Pila may imong gipirmahang sweldo, ha? Pila poy? 15,000, Buseng, akong pirmahan. Nga, gamay pa na! Kamay lagi kong nadawat, Buseng. Unsa? 9,000 lagi ko kung nadawat ako makubra. 9,000 ra. Hay mga 6,000, Buseng. Ha? Imong gisulba. Oo. Atras. Anong dali magang atras poy? Ngano man? Amping to, Buseng. Igoy na sa paros, Buseng. Namakaka. Utro sabdi kang nakaminos na ko. Bakakon ka! Ay, walang ko mamakag, Buseng. Pero ay nagkablaka, Buseng. Priya sa magyapon, o kisimila akong nadawat, di ba? Kay, wa may tik-tik ang kaon. Animal ka, ipoy. Ato lang kalimtang animal, Buseng, ha? O ako lagi, o sa lagi mong katawan, Buseng? Siyalan? Gusto to. Magpatukod na kong dakong convenience store, ipoy. Ipaibot ko ang bahay niya tong primo. Huwata nga musuod siya din araw mananghid. Ma, ako mo inang hangyo niya. Busa awkward man tingali kung siya mo mananghid. Siya may mudahan ni mo. Ma. Iha, mahimo ba? Siya mo ipasaka din aron mapahimangnuan ko siya nga dili magpakusog sa pagpadagan. O nga kinahanglan, nga iya kang ihato din wa pa'y 12 midnight. Dili na kinahanglan maghuwat pa tama. Nanaog na sa siyang auto. Og niya na paingon nga ni. Unsa man? Manlakaw na ta, Misty? Yes? Kining... Glenn. Dadon ko na ang imong daga. Ayaw magpakusog sa pagpadagan ha, primo. Bugtong kong anak ang sakay sa imong auto. Kay bawo ka bitaw nga di mo ko tigpakusog og dagan? Oh. Nakasakay na day si mama nga ikaw may nagmaniho, primo? Katodeng. Nagdibo ka. Ug katong nangaunta sa restaurant. Husto day tuod. So, shall we go? Ikaw ray akong giagad, Misty. Manglakaw namin si primo, ma. Okay. Gisali ko nimo nga akong anak, primo. And please, ihatod siya before 12 midnight. Way problema. Dali na, primo. Bye, ma. Gikunita ni Misty ang bukto ni primo. Ugwa ilikay ni primo ang iyang bukto na. Nakadungog ka gyud sa tugo ni mama nimo. Ihatod ko ikaw sa inyo before 12 midnight. Don't worry. Kung sayong mama ng party, di magpatudayon ko nimo. Kinahanglan sundo na to ang tugo ni mama nimo. Aron makakauban paghihapon ta kung doon na kay dakaw. Okay na gyapon ka kung ikaw lang gihapoy akong escort kung mo tambong kong party? Kung musugot si mama nimo. Wa na problema, primo. Dili may tabong malibaran ko ni mama. Sa buhi pa si papa nimo, Misty. Mali pa yung ba si mama nimo? Of course. Loving ba sila? Nganong nakapangutan na ka man ni Ana? Hangtod magod ka ron, tuwagin maminyog lain si mama nimo. Mauna nakapangutan ako kung loving ba sila sa imong papa? Of course. Loving kaayo sila, primo. Mihilak di siyang maayo sa haya ni papa nimo. Huy!
Nga ano pang mo may hisgutan nato ang patay? Ikaw, doon na kay uyab? Ha? Nakalitan lagi ka. Doon na kay uyab, no? At your age, imposible nga wa kay uyab. Usaray akong iyab, Besti. Oh, doon na kay Giday uyab? Pero nagkabuwag na mi. Aw. So sa ato pa, wa ka na day uyab karon. Pero ako pagyapon siyang gihandom hangtod karon. May nanawag na? May nahitabo ka sa lakaw nila na Misty? Si Willie di ay mo'y nanawag. Ako baka na siyang tupakon? Hasun mugod kayo ning tawana. Puro paukyab lang ang iyang isulti. Ay, noon, ako siya magamit. Aron magpalayo na nako katong stalker. Hello? Ay, salamat. Salamat. Imog yung gitubag ang akong tawag. Pwede makig-video call ko nimo? Unsa may mo tuyo, Willie? Iwa, good. Mga sweet nothings lang nga mga events. Ha? Ay, abot ako ipasabot. Mangumusta rin ko unta nimo. O magpatabang sab ko. Unsa may mo patabangan? Gusto mong ko nga padak-an ako nga akong convenience store. Kung mahimo ka kanang parehas sa mall. Kung dako kag puhunan, why not? Ay, akong gusto nga dunay mo control sa akong kwarta. Good accounting for that matter. Why problema? Kung mao, muana ko karon dayon sa inyo. Aron magkasulti tagtarong. Wait me, 30 minutes. Unsa? Buwan ako. Kadiyot lang, Willie. Sirado na nga among gate. Why makaabli ni mo. And besides, wa ko sa amo. Hain ka man day ron, Glenn. Hello, Glenn. Hello. Uy, na-off ba nangyali niya? Haskang di malasa sa paring nagpunyag na ko, uy! Mamauli na ta, Misty. What? Mao pa gani pagsugod sa party, mamauli na ta? Human naman ang program. Oh, come on, Primo. Ang program ramoy na human. Pero wa pa ang party. Wa pa ganito makasayaw? Naghuna-una manggod ko sa gitugon sa imong inhang. Dili maayo nga supakon siya kay tingalig. Di ka na makausap. Primo, mao palay pagten. Og 12 man ang gitugon ni Mama. Dali, be. Manayaw na lang hinoon ta. Di ko kamao. Tudlo, anti ka. Dali na ba? Misty, ika na lang sayaw. Tanawon ta lang ka. Abi man ako dili ka killjoy. Naghuna-una lang ko sa gitugon ni Mama nimo. Primo, don't worry. Ako na mismo mo'y magkipamauli ni mo inigabot sa oras nga gitugon ni Mama. Huwag gito baga ni Misty ang ako mga tawag. Hinoon, tingaligo ang makadungog kay Saba. Diligi ko may mutang. Nahadlok ko nga tingalig binuangan lang siya ni Primo. Kung si Primo nga akong lavi mo ay iyang kauban. Uwa ko'y angay kahadukan tungod kay gentleman ang akong lavi. Pero ang stalker ang iyang kauban. Ako'y sagan. Nga nung nagkailahang tod nga nasuod ni Misty katong stalker.
Nganong misugot yun ko nga kadtungo yung iyang kapartner sa iyang pagtipo. Pero, wamugod mo to nga ang iyang partner. Dili nagi ko mahimutang. Labi pa nga dili ko makatuog. Kung katong stalker ang akong tawag ko, naroon masayod ko nga anong bato baga ni Misty ang akong mga tawag. Basta ka. No. No. Dili ko manawag sa stalker. Makatag lang noon ikay kayo nga magkasulti mi. Abi pa lang unya niya. Ako na siyang kipasaylo. Basta, last na lang yun ng ilang panagkuyog. Ay! Nalibat ko! Oh, nung sa ka, Ipoy? Nalibat ko, Buseng. Anong nalibatan ka? Wah! Aw, karon! Wala. Wala na akong malibat, Buseng. Kaya may undang kang batsa. Aw, sa mga Buseng, doon contest kasi may weekend. Ang sa contest? Aw, nira mo kang sige na kaula ka, Buseng. Muna mag nagbatsa. Okay, pero may matikang gisunod, mo nang nalibat ko. Alam na ay. Libat din yung daan. Ay, sipa ko taon, Buseng, ko ay. Aw, siyalan man. Doon lang kayo problema, Buseng. Anong taan naman ka? Aw, alam niya tao, doon yung problema, Buseng. Hindi mahimutang. Kano saan ang kuko doon yung problema, Ipoy? Nga ko may tao nga dili magpa-apikto ang problema. Unya, alagay. Nung sige magkabalik-balik kong lakaw. Marag, wadyo ka mahimutang. Minaw, ako lang di una-una. Saan ako pagpaibot ang bahay niya itong kontra na ko na si Primo. Oh! Imol makang napalit ang ilang luna. Isi naging uni mo? Ikaw, what? Pipatakad po sa angilo eh. Mapriso ka ba ya, Ipoy? Uy, hala. Noon saan ka, Busing, oy? Ikarabitin ang sulti na ako ngayon mong ipaibot ang bahay na itong Primo. Kay, buhatan ang convenience store. Ay, mga bitaw na akong plano. Pero pag kumasayod, unsaon pag-ibot niya ito iyang bahay. Imol makang napalit ang ilang house and lot. Kasi nagsulti ni mo. Ikaw, what? Ano yabag ka niya, Ipoy? Mapriso niya ako tungkol ni mo, ha? Tarong yung istorya, ha, Ipoy? Ay, kot-kot ko ulo. Kot-kot. Ay, wabi na may klaro, Busing, oy. Ikaw pinagsulti na ako nga ipaibot mo ang ilang bahay, ang iyang bahay ba? Pwede ka ni mong lipaya. Dako kang katawa pag sulti mo ito, ha? Ano ya? Batakag mo masangin, Ipoy. Ikaw lagi nagsulti na ko, Busing. Wow, Sam niyo, ay, kung sa may tao, ay, kami sa dani na, ikaw hindi ko, ay, ikaw mag-insulti, ay, mayapag magkatang duhay ni Busing, ay, hindi na ko, ay. Wa ka ma-enjoy sa party? Enjoy man. Kay, kauban ko ikaw. Unya. Ganong apurado man ka magigpamauli. Gitugon ko ni mama ni mo nga before midnight. Iuli ka na ako sa inyo, right? Mao pala'y pag 11, Primo. O gani nga mihangyo kung mamauli na ta. Aron, di ko makasa ni mama ni mo. For sure, wag yun ron mahimutang ang imong inahan. Hadlo kang mama? Of course. Di ko gustong makasaan niya. Kay gusto sa di ay ko. Misty, be sensible. What do you mean? Wa ko'y respeto ni mama? Of course not. Nasayop ka, Primo. Pero sa'yo palang kayong ipauli, kod. Nanagana lang ko, Misty. Okay. Mananghid ako ni girlie nga mamauli na ta. Aron dili ka mo tagam. Ingon man sad si mama. Ay, period ha. Adto na ko si girlie. Sorry, Misty. Pero dili ikaw ang gusto kong ikauban karong kapiona. Magitubagan ni Misty ang akong mga tawag. Misag ang akong chat. Ako na banggalan sila apason. Ni
Sugod na ginikuba ang akong dugan. Kung si Primo na lang kaya akong tawgon. Salamat nga, misugot si girlie nga mo pauli ka na. Dili gyud ta siya mosugot. Pero ako sige pasabot og maayo. Tanawa ko na ang imong cellphone. What? Tingalig daghan miss calls ang imong inahan. Nahibaw na si mama, uy, kunain ko. Nahibaw ka na sa mother's instinct. Dilim gina sila mahimutang, Misty. Samtang wa ka pa niya makita. Kadiyot ha? Tanaw na ko kong cellphone. Oh my God. Wa ko masayot, no? Wag yun. Grabe ang miss call ni mama. Kadita kaya ako sa tawag ko. Di ba tingnan akong cellphone? Si Misty ang nanawag. Misty? Grabe sad ka ma, uy. Karagan ko rin na yung miss call. Kuan anak. Gibati man ko kamingaw ni mo. Oh, gid kaayo ka ma. Unsa? Kay bawo ka gid gamit ang bungog party, di ba? Nanawag po gid ka. Sorry nak. Tinuod lagi nga na-feel lonely ko nga wa ko ikaw makita. Misamot na hinuon ko ka homesick sa dihang wa gyud mo matubag ang ako mga tawag. Unsaon man ako pagtubag? Nga gibutan ko man sa akong bag ang akong cellphone, ma. Unya ako pa yun gi-off. Hain naman mo? We're going home, ma. Really? Niya nang imong daga, ha? Salamat. Si Primo ba ang nagkipamauli, ma? Kay mahadlok siya ng imong kasabaan. Dapat lang. Oh, sige. Mupa uli ako. Have a sweet dream. Oh. May gihungong ka ni mama, Primo? Unsa may iyang gihungong, Misty? Abi na kog doon na sa gihunghong, ma. Salamat kayo sa imong pag-escort ako, ha, Primo? No worries, Misty. Sige, adun ako. Oh, I love this evening. Misty. Oh, gikan kag party unya. Luyaman. Wagid ko ma-enjoy sa park, ma. Oh, unya wa makamatikod si Misty. Murag, hawa man tingali. Kaya sa higayon nga, iyakong birahon aron manayo mi. Ako man sa siyang ubanan. Naluoy ko ni mo, nak. O niya, ma. Imo na kong tabangan pagpasabot ni Glenda. Gusto ginunta kaayo ko, Primo. Anong nauntaon, ma? Nahadlo ko nga ma-out of timing unya ang akong pagpasabot ni Glenda. Mas nindot man gyud nga ipahimutang nato ang pagpadayag sa kamatuoran ngadto kang Glenda. Ma, intensab ang tinguha ni Misty nga iya kong masuod. Nahadlugan ko nga sa kadugayan. Matintal gid ko. Si Glenda man ka ang hinungdan nga nung ibalik ka. Magpadaog ka di ay sa tentasyon? Ma, tao lang gihapon ko. May kahuyang. Kana mo ya akong gikahadlukan. Kung magpadaog ka sa imong kahuyang, mapildi ka usab sa imong tinguha, Primo. Bisag dublihon ko ang akong pagpasabot ni Glenda kinsa kagyud, wala ko'y mahimo. Nak, ayaw pagtalaw. Barugi ang imong damgo nga ikauban nimo pagbalik si Glenda. Ang imong labi. Salamat sa bulawan mong tambag, ma. Ang gusto di ay tuod.
Wa ko ikaw masultihi ini kay may lakaw karabaganiha. Unsa mo ka na, ma? Kato ganing tagiya sa convenience store nga akong gikalalis. Katong tigo? Oo, mauna dong. Nga naman de. Miadto ka na sab sa iyang convenience store? Ay, wa, uy. So, di mo magkita, ma? Wa mi magkita. Mi anhig yun siya. Miati? Nangita na ko. Mansad. Nag-survey ko no siya. Nag-survey? Nag-survey siya kay nagplano nga anhi din ni magtukod sa usa ka dakong convenience store. Anhi din? Nahibong gani ko. Nganong anhi siya din magtukod. Nga pulos man pribado ni mga yuta din May mga tag-iya. Tingalig di Alzheimer to, ma. Ambot lang atong tawhan na, oy. Habi man gani na ko, ikay yan gipangita. Pero nag-survey lagi ko no siya. Ayaw itong tagda, ma. Tingalig mitukar na ang iyang Alzheimer. Ayaw kay ni Arday kas kusina. Morning, Buseng. Good morning man ka. Nagkape na kang giandam para nako. Uy, wala pa, Buseng. Mauna kina nakadaot ni mo ipoy. Di, yun ka mo iskaw. Salat? Ini kakita andam ni mo nga nagmata na ko. Mag-andam ka na yung coffee. Kanang init yun. Hot coffee. Ay, inigmatan sa punta ni mo, Buseng. Imunay kong paymahoon. Aron makainit kong tubig. O magkutawan di kang kape, hot coffee. Oh, superbiyo. Pubring superbiyo. Ay, sa lapita siya, Buseng. Ay, hibaw na bitaw kang pobre ko. Yung magipunan. Reklamo para bagyo ka. O man, manduan ka na nako nga mamutos ka na o pangitaglaing amo, ha? Salat? Mamutos agad-agad? Hindi ko aton sa mga pubring superbiyo. Di, palayason. Imo yung palayason, Buseng. Palayason! Aw, sige. Kung imo yung palayason, Buseng. Akong kubraho katong ikaduhan akong gipirmahan nga sweldo, Buseng. Ma. Ikaw ba? Dahil yung kakakomedyahan. Andan man na akong kapido. Dali taon do, kay naglain ng akong kabuhi do. Klaing tubuhi. Imo kong palayason. Ha, ikay init ang tubig, Buseng. Ha? Suminahita po na ako. Murag dunay nagpukaw na ako. Nagpahibaw na niya si Primo ang akong laki. No. Bunga lang tingali ito sa pagsigid ako ganauna. Nga tingali pinuangan ni Primo nga stalker si Misty. Ako sang... Ang aming puso sa akong laki. Sama sa tong timsong. Bisag pila pa katuig mo labay. Kita lang gihapon, ha? Unsa man di ay. Ako ra man kahit gititik sa imong kasing-kasing. Ug ako ra sa gipit-pit sa imong kasing-kasing. Ikaw ra gyud labi. Maginay akong ganahan mo. Dali, hindi ka mahatik na ko. Say atik. Atik sabdi ay tiyoy mong giingon nga ako ra gipitik sa imong kasing-kasing. Diyon. Atik po. Hindi na ko nimo uy. No? Daligid kayong maluod ang akong labi. Labi. Imanini akong gisaad mo, ha? Mamatay gani ko. Mubalik ko. Aron ipadayon ang duha na to kaguma. Iman-ik na. Aron di ka makaingon na nangatik ra ko nimo. Mamatay gani ko. Mubalik gid ko tungod imo.
Tawagan ko na lang ang nahitabo sa among panagkita kahapon. Huwag din siya mausapin. Bisan gani ang iyang tingog ko kin mausap. Pero patay na siya. Nakita ko ginang nga nagkadugo pa niyang lawas. Kaya dali kong miato sa ospital. Sa diyang tawagan ko sa iyang mama nga na-disgrasya si Labi ang tuwa sa ospital. Timan igda. Aron di ka makaingon na nangatik ko nimo. Mamatay gani ko. Mubalik ko tungod nimo. Labi, nga naman Kinsa maning batanon nga premo lang ihaboy ngan. Nga nagsige kahasol na ko. Kaya siya lagi mausip premo ang akong labi. Ma? Sinistil. Dili mayo nga makabantay siya sa lako nga nagilaka. Magdali ko panghilamon sa... Ma, nagmata ka na? Magdali ko. Dugay lagi kang nakaabli, ma. Dito ko sa CR pagpanuktok ni mong. Nganong nanarang ka lagi ka? Bitaw no? Dili man unta na ko trangkahan ang putahan kay naibaw man ko nga mudayon kagsulti ni sa akong kwarto. Wa na lang hinuon ko makatuog ni mo gigdada. Dali anak. Muhigda ko ha. Kunya, tupadayon ako sa pakigda. Paso na hinuon, ma. Nahilamos ka? Oo. Kay murag sambo lang akong wang mata. Wala ginahin ko makatuog gabi, ma. Nga naman. I cherish the moment nga kauban ako si Primo. Unsa? Nasuko ka? Anak, batanon ka pa. Wa ka pa gani mag-college? Ayaw yun in taon pag apil-apilan ng gugma-gugma. Oh, come on, ma. Gugma gidayon. Dili mahimong mo agi sa tag-infatuation? Ay, maura na'y paingnan, anak. Kanang gugma, ana na magsugod sa kaibog. Sa infatuation. Please, Misty. Humanauna ang imong senior high. Gentleman, manggod si Primo, ma. O ganahan kay kumamati sa iyang tingog. Nindot sa tingog man, no? Ay, ambot lang, Misty. Saman, ready na ba ang atong breakfast? Ako ang susihon, ma. Magdungan na lang tagawas din ni anak. Nagsiguro ko nga nakadungog siya sa gipatupad na kong team sa mundo. Naminaw gid siya. Kaya wa man maputol ang music. Mo na lang na akong buhaton. Inikabuntag, ako siya tawag aron. Papaminahon sa mong team sa dili na nagmutin. Wa man maputol ang music. Kutsaylo na nga naminaw siya o mahinumdum sa matamis na mong relasyon kaya ito. Ini kagabi isap. Ngun anak niya po nang akong buhaton. Labi. Inaot nga. Inumduman mo kanunay. Ang akong kisaat mo. Naroon di ka makaingon na nangatik ko din. Bisag mamatay na ko. Mubalik ko tungod niyo. Primo! Oh, ma? Nga na? Nak, nianasad siya. Kinsa?
tiguang nga akong giingon nimo. Katubang tag-iya sa convenience store. Niya nasab. Anong niya man siya? Mag-survey na sa? Ay, ambot lang ana tawhaan na, uy. Dali ma. Adung-adun ka ng tiguang nga way buot. Oy, Do. Good morning. Nag-unsa mo ka din? Nag-survey. Unsa may mo survey ho? Ini kong lugar, ha? Niyaday ka rin magpuyo, Primo? Oh. Nakaila ka na din ako? Kaila, eh. Isang pit magkag-Primo ni Misty. Mo nang nakaila ko na mo. Ako di si Willie, Do. Ila ta? Makikontra ka man ako. Ganong imo mang gituno lang imo ka man. Amigo na nang gutado, Primo. Migo lang gutagod kay sa di madugay. Magkasilingan naman unya ta din, eh. Unsa? Dawatan ako na yung kamagod. Pero nga magkaila-ila ta. Ako si Willie. Wilfredo. Ako mangutan na, oy. Oh. Og di ko ganahang silingan nga bagag na. Unsa? Gano? Uy. Mo tayo mong gibuhat nga nangambus nagkaon, di ba? Uy, tarong anang imong sinulbihan, ha? Tingulig makapatay ko! Uy, unsa good na. Nganong naalagoy patay sa inyo di pa nagsultihan, ha? Unsa man, giayo ni mong seminar ng imong anak? Ayaw kong ingnaana sa pagsudya, ha? Tingali ka ng imong utok, maiwa matarong pagkahimutang. Mahimo ka na siyang civil engineer, kunwa ko pa siya maayo pagkada. Civil engineer? Wa ko'y panahon nga mutubay sa mga taong bagagnaw. Ma, adon ako. Oh, sige anak. Sud na dito ma, og ayaw pagtubay sa mga tao nga parihas na niya. Sige na ma, sud na dito. Unya kay musurbi man siya din eh. Ipasurbi niya ang kabaga sa iyong naong. Sobra na ka, ha? Oy. Sud na ma. Sige, musod na ko anak. Og ikaw, lakaw na sad. Sige na, lakaw na ko. Kadiyot, tragod. Murag sayuran ka lang ginako na. Wa ko'y panahon sa mga tao nga parihas ni mo. Hoy! Pilay baligya ni mo ning imong luna! Bungat kay ako paliton! Oh, ni malay, wa na ko paminawa. Oh, misakay ng tunto siyang auto ay. Hala, iyam tinggal kong dasmagan. Dasmagan ko, kudakan ko! Kabuang ligdagan ang tiguang. Bro, ngano, ingon man siya nga silingan ako namin. May ibaligya day nga house and lot sa among subdivision. Anugon kung doon naman. Ako na lang hanggang si mama nga kami nila'y palit. Unsa kay tuyo at ang tiguang. Ano bang siya may akong giunahuna? Sugdan ko na ang nahuna-unaan kong negosyo. Hey! Sorry. Sorry gid kayo. Nagdali mo gud ko o wa ko makakita. Ha? Syaro ba yung kamata kita? Unsa man, nagpiyong kang naglakaw? Nagdali mo gud ko. May oras ming gisabutan sa usa sa imong financial analyst. Ha? You start my day with lima. Sorry gid kayo. Unsa? Sorry gid kayo, Glenn. Nagapas ko sa oras. Kinahanglang muadto pa ko sa akong abogado para sa akong business permit. Huh? It's none of my business. Og hoy, usbon ko ikaw sa pagpahimangno, ha? Palayo sa akong anak. Sakit, oy. Uy naman lay
Iyang isang pita ko. Isakitan ko. Pero, kinahanglan timanan ko ang tambag ni Mama. Diliin ako siya dali-dalion. Aron may kapain ng gid ang akong pagbalik. Sa'yo pagani sa buntag siya na akong nakita. Ug, hangtod ba ang perfume ni Lavi? Iya pag yung nakuha. Kani adto ganahan kayo kung gakso ni Lavi. Kay humot man siya. Ug ang pahumot nga akong nahanggap ni atong stalker, pausab ang pahumot sa akong Lavi. Pero, civil engineer sab siya. Karong taon-taon, manawag ko sa akong analyst. Aron masahiran ko kung unsa gyud business atong stalker sa akong kompanya. Grabe sad ka, ma. Oh, ngano, anak? May chat si Primo na ako, ma. Inyo ko na siyang gilisod-lisod sa iyang tinguha nga kamumoy muda sa iyang libro. Kinahanglan pa gyud siyang mo-hire og accounting clerk. That's our protocol, iha. Aron ang iya ng accounting clerk mo ay mohatag sa kinahanglan nun sa atong kompanya. Gisalig naman ka ni Primo ang accounting sa imong accounting firm, ha? Yan ang kinahanglan pa man siyang accounting clerk. Ini-graduate ni mo sa senior high. Gusto kong accountancy sabang imong kuhaon. Aron matubag mo ang imo karong gipangutanan ako. Mag-lawyer ko, ma. Kuhaon ang accountancy, anak. Una ka mag-lawyer. Dako kag ikatabang sa atong kompanya. Really? Yes. Magkontak kay dahil gihapon mo si Primo? Of course. Friends good me sa FB, ma. Kaysa may mo nagkontak ninyo? Si Primo? Oh. Problema ba ni mo, ma? Kinsay mo una na mag-contact? Ha? Ma? Misty. Tubag ako, ma. Problema ba ni mo kinsay mo una na mag-contact? No. Why problema, anak? Pero lain magud paminahon nga ikay mo una niyag tawag o kaha mo chat. Oh, come on, ma. Millennial na ron. And it doesn't matter kung kinsay mo unang contact na mo. Kung unsay masud sa imong una, nya gusto mo ning i-share na adayon ang FB, ma. Tingali ba yung maapektuhan ng imong eskwela tungod ng FB, ha? Dili na mahitabo, ma. Inspired ko permi, no? Labi na gyud kun magka-video call ming duha si Primo. Unsa? Animal! Ay, alay! Kasi naglabay akong pasa! Ako! Ikaw ni Buseng? Ay, sala rin ka ba, Roy? Ba't ka maglabay, Buseng? May gani kay... Kwanto yung glabay ako dito, tasang mabuak, ha? Nganong wa man sab ka mulikay, ha? Wow, sabay makalikay ka, Buseng. Tumawag ipagawa sa uga sa CR. Mo pa paglabay ni mo? Naglalagot ko! Sala ka, Buseng. Sige mo kagalagot, Buseng, oy. Ako, pag yung ko maglagot, pa ko mo tumaga sa komputara. Unsa may mo ipangutana? Imo ka kong papawaon. Ha? Kung siya man, yung mag-ihatag na ko katong sweldo nga akong napirmahan sa kadawang pirol. Ay, kanimo ipoy. Managinot mo mangyog ka, uy. Salan? Usay akong naginutong mo siyang. Kanagungin mong kubrahon. Wow, kaduha mo ko pirma mo siyang. Ang una na akong ipirmahan, pirol. Ha? O nang pirmin akong dawaton. Kanang tag 350 ang adlaw. O kaya kaduha, nga pirol, katong 500 ang adlaw. Wow, wapagin ako magkubra mo siyang. Musige pa kayo, boy. Salan? Musige pa pagkakiklamo! Bayan sa ikaduhan mong pirol! Kay iparehas na kas papel, ilabay na ka tubig. Dayon matunaw! Saman, gusto ka, boy? Gusto ka, boy? Pagsulti lang! Saman! Ola, kapula ng buseng. Nasuko ka buseng. O sama sa'yo tanaw, boy! Nangisog ka. Ato na lang ko buseng. Ay, sabi ka! Mabalik ko sa CR kay naglayan akong tiyan. Unya, musige pagkakisgot sa ikaduhang pirol? Dili na buseng.
Balik ka tungo sa bahay, boy! Ba! Impas ka yung buhanga ka! Thank God. Nahuman ra gid ang akong problema. Oh, ano sa may imong problema? Ang business permit sa akong negosyo, ma. Nahuman ra gid og follow-up sa akong abogado. So, makasugod ka na. Magsugod akong tukod sa tindahan para sa housing materials, ma. Ug human na yan, ha. Ang ako na unyang construction firm. Nalipay ko nga nakadungog ni Ana, primo. Ug mama, magkuyog ta. Pabindintahan ko ang lugar nga tukuran unya sa tindahan. Hangtod daw niya sa site sa akong sawmill. Sawmill? Di ba, ako naman ning nahiskutan ni mo, ma. Pabinditahan ko na ni. Aron kon okay na ang ikasabot kong mga dealer sa mga kahoy. Sugdan ko dayon ang sawmill. Doon na kay mga kasosyo sa maong business? May commit ng uban, ma. Mga dealer git. Pero makinahanglan pagid ko dugang investor, ma. Kuwang di ay ang gibili ni Papa ni mo do? Kinahanglan ko doon ako'y laing source of income, ma. Aron mapadayon ko gid ang akong housing material. Ingon man ang construction firm nako. Kinahanglan mo lang po ang akong nahunahunang negosyo, ma. Aron ako ning ipaggarbo ni Glinda. Primo. Gisakitan ako sa gipakitang pag-ayad ni Glinda nako, ma. Ang iyang tanaw nako, usagyod ka stalker. Angay ni mo siyang sabton, anak. Dili lalim sa kahimtang ni Glenda nga basta na lang siya mutuo sa imong gipanulti. Sabta sad siya, anak. Pero dili ko stalker, ma. Kung ako'y imong sultihan ni anak mo tuo ko, kay doon ako'y kasinatian sa imong pagkahimugso nako. Gamay lang pa ilog. Pangayo sa tuwa sa langit, nga tabangan ka, aron mo tuo na si Glenda nga ikaw, mao si Primo, ang pamanhunon unta niya. Pero, giagaw kini sa kamatayon. Ma. Pun-i pa ang imong pagpailob, anak. Basta tabangan talagi ka. Ma, nialagi si Tito Willie. Ako na lang gipadayon, anak. Gisamukan ako sa pagsigighangyo ni Willie nga mamisita siya na ako. Oh, mudawat ka na dag mga suitors, ma? Unsa? Dili ba nanguyab man nimo si Tito Willie? Iha, sa akong edad, do you think mukaringking pa ang akong kasing-kasing? Ma, dili ka manggod tiguang na gyud. Nga dili makalingit nimo ang mga boys. It's enough for me that your dad came into my life. Dili na ko gustong may lain pang lalaki nga ma-involve sa akong life. Especially my heart. Onya, ni amalagi siya. For sure, pamisita niyang tuyo ni mo. Dili man tingali, anak. Pero ako siyang atubangon. Ako na siya atubangon, iha. Aron makauli na yung siya. Wow! Kagwapa ni mo, Glenn. Mianhi ka aron hisgutan ang imong tuyo sa akong accounting firm. Og dili aron makigchismis lang nimo. Yes. Flowers for you. Flowers? For me? Ikaw ko'y akong tuyo. Natural man tingali nga doon na sa ko'y peace offering ni mo. Hawa man ta mag-away. Busa nga nung may peace offering ka man. Ang angay mo tingali nga taga ni Ana, mao ang imong kontra. Si Primo. Angay ba siyang hisgutan ni nga ito karong panagatubang? Sit down. Kuan, dawataw na nga itong flowers. Una ako mo lingkod. Sit down and let's talk business. Yes. Ako lang ibutang sa akong kilid ang gidaan akong flowers. For you. Unsa imong tuyo? Kuan. Isulti lang imong tuyo aron makapahuway kog sayo.
Kuan kining. Naghuna-huna lagi kong padak-ana ko ang akong convenience store. Unsay problema? Ngayon ko sa imong opinion about sa place nga tukuran ako sa akong most improved convenience store. Dili tingali ako mo imong gikinahanglan. Ikaw Glenn. Ikaw gi akong gikinahanglan. Magpatabang unta ko nimo pag-allocate sa budget alang sa tukuron akong convenience store. Ako'y papangitao nimong budget para sa tukuro nimong most improved convenience store? No. Dili. Uy. Ano kung papangitaon tamang ka nga, doon na naman ko'y budget. Oh, well. Wag ko kasabot sa imong gisulti. Maayo tingaling mga tugtag sa iyo, Willie. Unya na lang ta mag-iskot usab kung maklaro na ang imong budget. Klaro naman, Glenn. Good night, Willie. Nagduka na sab ko. Imo na kong papauli yun? Tatugon ako. Good night. Giwak out tanong kong Glinda. Yun siyang sultan ako pagsulti. Uy, wines budget. Ang mga magaling utukan eh. Maulit ako eh. Nayabag man kahato si Willie. Imbis kay nagunahuna-unta ko sa paggamit niya. Aron dili na maduol na ko ang stalker nga primo. Nagpinduko hinoon. Katugo na hinoon ko. Naunsa naman sa ko eh. Ako man ang gibiyaan si Willie. Huwag ka to siya masuko. Mangayo na lang niya kanyang sorry, umama. Gano'n ka nang kumayo. Manawag ka si Primo. Unya, padunggo na sab ko sa mong theme song. Nga naman nagkandong manuon ko sa stalker? Nga naman paabot man sab ko siyang tawag? Nga doon naman ko'y kopya sa maong kanta sa akong cellphone. Ako hinoon ng ipatukar hangtod nga magkatuog ko. Through the years, daghan ang katuigan nga may labay. Namatay siya. Naminyo ko blain. Natawo si Misty. Og namatay na lang ang akong bana. Pero si Primo nga akong labi. Niya pa sa akong kasing-kasing. Labi. Nganong dili ka man malangkat sa akong kasing-kasing. The years, you've never let me down. Never been afraid. Sing. Hapit na pinabangga ang auto ganiya. Sigurahe. Pumagkay naglagot ko. Sige kaglagot mo, Sing. Wala, makaupaw pala mo, Sing. Bala! Kaupaw. Pinungda, ay iparihas ni mo. O, parihas. Ano, di na parehas mo, Sing? Ha? O, talawa. Ha, talawa, ha? Pila ka buok ng lusok sa buok na si mong ulo? Ha? Miag yung... Ayaw po akong kalagot, ha? Tingali ikaw hinay ka na ko. Tuasig yun na yung utok mo ron. Usa! Kaniharam gining nagsigig message si Misty. Nahadlok bugod kong mutubag. Kitingaling masakpan unya siya ni Glinda. Ako na sa iyong basulan. Bahala na lang.
maikog sa ko. Akong tubagon. Daoy. Huwag magin mo reply si Primo. Natuog na ka siya. Di masag makatugod. May reply na kit si Primo. Sorry. Migawas ko og nahibilin ako kong cellphone sa akong kwarto. What's up? Ako siyang sultihan nga na himong bisita ni Mama si Tito Willie. Gusto na akong magkasulti ming duha. Ako lang siyang hangyoon niya manawag ko niya. Aron matarong ang among panagsulti. Nganong wa pa makamatog? Wa pa man ko kumagduka. O nag-atangsad ko nga mupauli na si Tito Willie. Kinsang Tito Willie? Si Tito Willie, good. Ang sutor ni Mama. Katong tiguang? Ikaw, cute. Napa siya? Tuwa pa. O nagdapagit siya og flowers. Red roses. Wa siya angay nga manguyab ni Mama ni mo eh. Katiguang na niya. Di man sad gyud siya tiguang pagit kaayo, good. Murag, sila lang ka-level ni Mama. Misty, sa imong tanaw, ganahan si Mama ni mo ni atong Willie? Ingon si Mama, dili na ko na importante niya ang mga lalaki. Igo na ko nga nalambigit siya ni Daddy. Og dili na siya mangita paglain. Mao ba? Love man gud ni Mama si Daddy, Prim. Wa maghisgot si Mami ni mo? Nga before sa imong daddy, do na siya boyfriend? Wa man. Nga naman. Do na day boyfriend si Mama before siya namin yun ni Daddy? Amot lang. Wa ko mahibaw, Misty. Ay lang lain na sa pagsabot, ha? Pero, nagsugod na ko sa akong business. Matugod na ko sa'yo. Kanakon, okay rin mo. Okay na kayo, Prim, uy. Sige. Ugma na sad, ha? Bye. Okay. Bye, Misty. Gatubang din ni Glenda si Willie. Sakita sa akong tugan. Kung ako'y makigsulti niya, permi lang ko niya singkahan. Iya pagani kong pasangin lang yung stalker. Ngayon di bagay siya mutuo nga ako ang iyang lavi. Ang primo nga hapit na unta niyang babana. Ugaling lang, nagsamok-samok lang yun ang kamatayan. Pero nakigkontra ko sa kamatayan. Midali kong sud sa usa ka batang gihimugso. Aron mabuhi lang gihapon ko. Inuan. May katarungan si Mama. Nga mahimong naingon ni Ana si Glenda kay wa mo tuo og reincarnation. Ug wasan ako siya mapasabot pag-ayo nga miikyas ko sa kamatayon. Nga nahim kong bata. Pila ka tuig. Nga mibalik ko sa elementary, sa high school, ug sa college. Pahinaw unsa ba akong batang? Parang mutuugit si Glenda nga ako gihapon ang iyong lafi nga nagpakataw pag-usap. Nga akong kamera. Kung makita ni Glenda ang kamera nga akong gamit sa dihang may propose kong marriage, mahimong mutuo na gud siya sa akong gipanulti. Pero unsaon ko ka pagkuha sa maong kamera?
pa rin ka, buseng. Unsa? Unsa ito yung... Unsa yung gisulti ng buseng? Bida, kayo gini mong ihawon ni Poy, oy. Ikaw ako brande, be. Kita duha mo'y mag-inom, buseng. Oh! Mag-sparring tag-inom karong gabi una. Ma, uban nun ako, ha? Unsa nak? Importante nga itong rong lakaw, ma. Atong adtoon si Glenda? No. Dili si Glenda ang hinungdan ko nga nung paubanin ka na ko, ma. Basta, importante nga itong lakaw karon. Gikuyawan man ko nimo, oy anak. Promise, ma. Way labot si Glenda ning atong lakaw. Wa siya labot. Sa pasaksihan ko nimo karon. Pasaksihan? Nakasiguro ko, ma, nga malipay ka gyud ning aturong panag-uban. Imo pa kong ipasigarbo. Unsa? Sa higayon nga masaksihan mo ang manghitabo sa atong atuan, ma. Musamot nga dili ka magmahay nganong imo kong gipakataw. Unsa? Kano sa man man lakaw? Nagpaabot pa kong tawag, ma. But most probably 11 a.m. Oh, karon ng alas 11? Oy, kung mao ka na, maligo una ko na ka. Maayo ng presko o gumot ko nga makig-uban sa akong anak. Ay, kasakit sa kuko. Oh, ano ni Amsam nis matugs, Ipoy? Ipoy! Hoy! Mata na, oy! Huwag mata na, huwag. Pag-init og tubig. Gusto ko mahigo kong kape. Ikaw lay init, buseng. Yabag ka! Imong agawon, imong sugoon? Balihon, hinaw na mong sugo? Imo man kong gihubog, buseng. Saon taman na. Ay, malay. Tingaling makabangon nun kag ako kapatiran. Saman? Wala. Imo, buseng. Aray. Di ba da, buseng? Bukat, sakit akong ulo. Ay. Nagpatuyang mansab ka? Parehas bitaw tanduha, buseng. Murag init pa man ng nas termos, buseng. Kanang lang gamita. Kutaway ko kapilit, si? Oh, karon dayon, buseng. Kainit ba ning panuwayan, eh? O siyam gaya mong nasukan, buseng. Ngayang tod karon, init bang gyapon ng imong ulo, Gabi pa na, Ipoy. Siyalan, gabi pa na imong sapot. Di mo pa dyan ka mauli, eh. Dugay ko yan ang maulian, Ipoy. Kinauhaw ko mayo. Kipagkauhawan ko. Uy, isa ba na pagka-ulaw ni mo, buseng? Ang lady in my dream. Si Glinda? Mauron. Uy, di ba duda ka may gidang flowers, buseng? Hay ba lang imong gidang flowers? Akong gibalibag. Gibalibag yun? Huwag gilabay? Mauran ng putahi, Ipoy. Laliman ka? Sa diyang akong gitunol, giingnan lang dayon ko nga wa ko niya padtua sa ila aron makigchismis. Sayop sa na ako ang akong gisulting atong Glinda. O sabi na imong gisulti, buseng? Konsultihan ka na ko. Makasabot ka? Kung maganito makasabot na kong accountant pa, ikaw pa ka. Unsa lagi mong gisulti? Na ingon ka man, wa masabte. Kato ko ako kaingon nga gusto kong makatabang siya pag-allocate sa akong puhunan, sa akong most improved convenience store. Uy, hala. Mao di nga giwak-outan ka. Nakasabot ka? Sabot mo lang. O saan mo ka na imong pagsabot, be? Ngayon mo siyang patabangon pagkit-kit sa imong puhunan.
Pahawa Sabot ko siya na. kung atubangan, boy! Pahawa! Ay, pahawa mo lang! Litsibi, hoy! Mura may akong tuyo ni Glinda nga ako siyang patabangon aron mapaigo yun ang akong puhunan sa tukurong na kung must improve convenience store. Litsi! Litsi! Bono! Asa man ko nimo dadadong? Surpresa, ma. Ha? Nahibaw ko nga makugang kagyud kon makakita ka sa atong-atuan, ma. Relax lang. Surprise ni. Kung nakasiguro gid ko nga masurpresa ka, ma. Ay, ambot lang nimo. Imo bang giimbitar si Glenda? Wa, ma. Kaya nakasiguro ko nga iyarang balibaran ang akong imbitasyon. Gawas pa. Di ko gusto nga iyasaw ni makita, ma. Unya na. Surprise pod para niya. Ikaw gid, ma. Okay, magpaabot lang ko sa tamang honong. Kumusta man ang inyong panagsulti ni Tito Willie gabi, ma? Boring. Very boring. Kalain day ining doon na edad, no? Boring nga na silang panag-atubangay. Ang gikalagutan ko lang, kagihatagan pa ko niya problema sa iyang pagtukod og most improved convenience store. What's that? Ambot lang niya. Nganong dili naman lang mo ingon nga usa ka mall ang gusto niyang tukuron. Ma, dili ba gid ko mupugong nimo kung ganahan ka pang magminyo pag-usap. Unsa? Abot na tama. Kalapad ining yuta, primo. Nganong murag doon na may altar? Kadiyot, ma, kay akong ablihan ang pultahan doon. Ako na lang, anak. Happy to abot sa inyong eskwelahan, anak. Oh, ma, look. Unsa man ha? Si Primo. And what about him? Murag, may dakong event nga nahitabo, ma. Kadiyot ha? Akong basahon ang caption. Oh, wow! Blessings alang sa bagong tukuron nga building materials? Naa si Primo? Yes, ma. O tingalig bisita lang siya? No, ma. Niya sa caption nga ang dakong wanang gipanag-iya ni Engineer Primo Mirasol. May misa nga paghahimuon pagkahuman sa blessings. Then lunch alang sa mga investors and special invited guests. Nganong wa maghata maapil sa mga special invited guests ni Primo? Come on, iha. Dili gud ta mga investors niya ng tawana. Pero close na siya sa tong family, ma. Kinsay nagsulti nimo? Ma. Ang buot kong ipasabot, nga wa tay labot sa iyang negosyo. Pero dili ba? Ang imo mang kompanya mo ay muda sa ilang books of accounting?
magbayad man si Primo sa atong kumpanya. So, maingon nato nga no attachments ang akong kumpanya sa iyang kumpanya. Iingon ba, anak, ma? Imong, niya na ta sa eskwelahan ni Misty. Misty, dili ko gusto nga mo chat ka ni Primo about his event. Ayaw kong supaka. Yes, ma. Mugawas na ko, ma. Bye. Ingon ni ini ang dam ko ni Lavi sa una. Magpalit ko glapad nga yuta, Lavi. Aron, tukuran sa tindahan sa housing materials. Aron, adto ko pamalita ang mga kinahanglanon sa tukuron kong construction firm. Sobrang imong pangandoy, Lavi. Tingalig malimot ka na hinuon ako. Uy, mao ginoon ay dili mahitabo, Lavi. Ikaw ang pinangga kayo nako. Akong malimtan? Imposible ana. Busy naman unya ka sa imong negosyo. Laliman ka sa imong damgo. Lapad kayo ta ang imong paliton. Aron ana mo ibutang ang imong tindahan sa housing materials. Ingon man ang imong construction firm. Nalimot day ka nga, ikaw may magda sa accounting sa akong negosyo. Kinig yung akong love, uy. Kaparay ko ang gigayo. Dili ko ikaw mahimong kalimtan, Lavi. Tungod kay kabahin ka sa akong mga damgo. Daghan di ay kagwarta nga mupalit ka maglapad nga yuta. Mentas sa trabaho ko, inahinay sab kong mangitag good investors. Nga makatabang aron matuman ko ang akong pangandoy. Tingalig, kung big time constructor ka na, malimot ko na lang sa imong gisaad nga magpakasalta. Dili na mo hitaboy. Kinilang yutiman ilabi, ha? Kung mamatay ka ko, mubalik ko tungod nimo. Maugid kanunay niyang isulti. Nga kung mamatay siya, mubalik yun siya tungod na ako. Mauna ka niyang katumanan sa iyang gisaan na ako. Siya naging kaha ang akong labi. Imposible. No. Huwag na'y mamatay nga mubalik pa. May nanuktok. O, nanoon ko kabantay na. Come in. Hi, Glenn. Can I come in? Busy pa na ba ko? Willie, ganong misod ka man? Padong na kumugawas kay magmeeting ni na ako'y tambungan. Ipugan ko sa gawas nga musod na yung opisina pero namukusip ko. Unsa? Nainsulto ko sa imong gibuhat gabi. What? Kay unsa may kong gibuhat nga na-insulto ka man? Tinarong nga akong pagpananghid nga mamisita nimo pero imo lang kong gibiyahan. I need an explanation. Nganong imo tong gibuhat? Karuna. I don't have to explain, and I am leaving. Get out of my way. Tinarong ang akong tuyo nimo, Glenn. Ang tunagani akong tinguha nga mapadayag ko ang akong pagbati nimo. You're in my office, Mr. Wilfredo Burgos. Naibaw ko. Pero kung nagtukod mo negosyo, o ang akong kumpanya mo ipadadon sa inyong libro, ayaw ko hasula sa ubang butang. I only entertain clients, not suitors or lover. Kasabot ka? Glenn, kadayot lang. Glenn, pambinawa ko na ko. Giahok na. Gindakan ang guspultahan.
Anak, tinuod nga na sorpresa gid ko. Naapil pa gid noon ko sa pag-blessings ning imong luna. Dili kay naapil, ma. Apil gid ka. Kay usa ka sa tag-iya sa tukuron kong negosyo. Ayaw na lang ko gasula, anak. Unsa man intay akong kalibutan sa imong negosyo, oy. Kinahanglang pahimuslan ko ang gibili ni Papa. Nak, wa gid ko magtuo nga dayonon nimo ang imong plano. Nakasiguro gid ko, nak, nga mitambong sad si Papa nimo sa misa, ingon man sa inauguration sa imong negosyo. Dako gyud ang akong pagtuo, nak, nga nalipay siya sa iya karong nahimutangan. Dili ko pakyason si Papa, ma. Ugma dayon, sugda na ang pagtukod sa tindahan para sa housing materials. Oh, dong, mitingog imong cellphone. Oh, si Miss Dima. Mi chat. Mi congratulate na ako. Oh. Umurag nagmahay nga wa ko mangimbitar nila. Oh, ganun mo sabi mo sila imbita, ha? Nahadlok na ko mga balibar ni Glenda ang akong imbitasyon. Gipaagi na lang unta nimo ni Misty. Reply si Misty. Aron dili mapunan ang iyang mahay. Nagasiguro ko nga dili ko masundan ni Willie. Kaya ang service car man sa opisina nga akong gigamit. Ay, nga bang nakasud man siya sa akong opisina? Kinahanglan nga manubag ang akong secretary tungod sa pagpataka niyang pasud og bisita sa akong private office. Asa man ka, Glinda? Natuwa man na niyang auto sa parking lot. Tuwa ka ang driver. Nagpaabot ko niya. Pitaw eh. Ganong nagpadam sab ko sa kong sapot. Tanawa. Huwag yun mahadlok si Glinda. Gibiyaan sab ko. Kung samantao na nga akong dagway, walk out. Hasgang di manasabay ginako, malas yung gayo. Uy, sa may naa diha? Ubay-ubay ang mga tao nga nanggawas o may pare pa nga gipasakay sa auto. Magmarites ko di. Sa man doon ay party. Pero wa may tent. Na, magawas ako. Mitingkag akong dunggan ni Nida. Daghan kaing salamat sa inyong pagtambong. Salamat! Uy, may lain pa di ang bisita nga nauhay. Uy, nganong niyamang ka? Imbitado ka? Wow, uy. Unya nganong niya ka man? Naibuong lang ko. Nganong daghang tao ang nanggawas ni Dapita. Gipublisingan ni Primo kining dapita. May misa una ang bless kat may misa. Demonyo gyud. Dili ka mahimong makasud. Usa? Demonyo ka man. Busa wa kay luna ini dapita. O kinsa man say nag-ingon nimo? Namusod ko. Nahibong lang ko, mong nagsusi ko. Wala ko maingon nga musod ko. Nahalalakaw na. Litsi mo ka na Nasuko ka nga gipagawas ka nako. Dili ka man imbitado. Unya late pag yung miabot. Humana ang misa. Humana ang pagbindita. Busa, unsa pa may imong gianhi? Bida. Magpatay ka kong tao, iniga. Mupatay ka? Polis! Dakparan ninyo kinitawhana! Anong imo magawin pa na ko? Mupatay ka ginug tao. Di kriminal ka. Polis! Dakparan ninyo siya! Ma, ano? Kung saan nahitabo, ha? Oh,
Nga nung niya ka? Oo, sa buda. Unsay OA? Mo patay kag tao, kriminal ka. Unya mo ingon kang OA ra ko? Primo, ipadakop na siya. Ngano, engineer? Gamay ra ang diferensya, Jeep. I can handle. Sure ka, engineer? Nothing to worry about. Sige, tara mo. Mas kong karong og yun ninyo. Unsay gara? Napabayang ang mga polis. Gusto ka? Ako silang tawag og balik aron dadun kas presinto. Nganong inyo man tao kung ipapreso nga wa man ko makasa inyo? Public scandal. Public scandal? Ngano? Nagsamok-samok ko ninyo? Nganong nasuko man si mama? Nganong naghisgot man siya kriminal, ha? Nga mo patay kang tao. Kriminal ka di ay? Nagaingon ko nga makapatay kong tao, kaya akong gipasumingayan nga usa ka demonyo. Saan noon mo? Ang angbe, giblisingan ning lugar ha. Aron way demonyo nga makasod. Tura. Musokol magkagbabay. Bayo tingali ka no? Unsa? Huwag mo kay labot din eh. Nganong nagsusi man ka din eh? Marites ka? Nga sa ato pa, gusto nga kung duda nga dingga ka. Unsay dingga? Bayot good. Biday, magpatay na gyud kong tao ini. Sige mo lang kang paukyab. Be, suway ko nagpatay. Biday, bullshit ba yan ang naglawa, oy? Diyan na mo ay mga mugino! Bida tong tigawang nangita yung samok. Pero, nganong may anhi magato siya? Animal! Mura magdaog-daog ko ini. Nagpa-blessing ang batanon. Katunggingan lan o primo. Engineer ito siya. Bahala kinsa siya, oy. Basta, wa pa siya makalabaw na ko. Bagdong primo, katong batanon. Sana ka engineer? Oh, no. Pero isang pechag engineer ito mga pulis. Masyado pa. Engineer gada siya. Masang siya katukod ito na kung walang siyuta. Usasab ka convenience store? Dili. Di ko magpalupig niya. Pero nga makikونتest man sab ko atong primo. Nga, ang inahan may ako. Masato pa. Ato gid siya manguyab sa anak. Kay batan-uman. Makalagot. Nga na bang napunta man ko ining dapita? Mao ni ang among Lover's Lane ni Lovey. Kung saputon ko, kung mahiubos ko, mudayon ko gani. Si Lovey sa mudayon og apas na ako aron amaman ko. Kaluoy sa duyan. Maayo na kayong pagkakuspat. Dili na kani ko makahigda. Aron tabiugon ko ni Lovey o kaming duha ang magtupad sa pagpanghita. Sa sunod akong pagbalik, ilisan ko ning nagusbat na intawon nga duyan. Magpalit ko bago. Aron malabas ko balik ang among tamis nga kagahapon sa akong Lovey. Oh, ang akong cellphone. Nanawag man si Misty. Oh. Misty? Ngano? Ma, nanawag na ko si Primo. Nganong nanawag man siya? Special guest ko na ta sa launching sa iyang new business. Unsa?
Tingalig na nawag ka niya, hinungdan nga ng pugos siya sa pagpangimbitar nato. Wa, maoy. Hinuon, may chat ko niya aron pag-congratulate. Para sa gihapon nga naghatag ka niya motivation aron iya tang imbitahon. My answer is no. Ma, Importante ang akong gibuhat karon, Misty. Busa, ayaw pamugos. Balibari si Primo. Pero pasalamati siya sa iyang invitation. ma, launching sa iyang new business venture. Waalang ko na tayong bitaha kay Samok. Maoy iyang tuyo nga. I told you no. Gi-off na ni mama ang iyang cellphone. Murag iyak yung gi-off kay dili na siya makontak. Sa magkaya akong buhaton. Maglisod ko palipat ni Primo. Dili ko ganahan mo palipat. Kaya masagyo akong gustong ikauban siya. Bahala na. Nga naman day ko na. Kung ako rin mo kuyong ni Primo. I can't remember when you weren't there. Supakon gikaha ni Misty ang iyang inahan, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilano. Mibali ko tungod ning tayong dalit ka nato sa RMN Drop. Can't do through the years. You've never let me down. Huwag mo to, listeners, ang part 3 sa Mibali ko tungod nimo, no? Nya, ani kamuta to nga maka-upload ta sa, sa ikaw kung ginabuhi o sa limbo, Ako sa ning i-arrange ng sugod kay hapit-hapit na maabot sa iyang, Ralita malangan, no? Ako sugdan, huwag ka ng arrange kay para matik na tapuhon o maabot ta sa ikapito nga episode, no? Salamat kay sa iyong pagpaabot, mga ka-listeners, no? Og napabukoy laing drama nga gisugdan ako arrange nga tunta nga maka-upload tas part 1 na para kuan atong drama madugangan kay hinay kayo kung ang kuan mga ka-listeners, hinay kayo kung YouTube lisod kayo maka kuan maka ning kamot tag makasweldo og dako-dako tapon ba kay kuan nakahinay yun ang YouTube mga ka-listeners. Ambot ng ano na yun, kalit nagbawas pa, maayo. Hinay kayo ang dagan sa kanang kuan sa revenue sa akong YouTube, no? Kining Jan Radio, ang Jan Kin Anuta, tungod siguro po na kaya kung drama, gamay ra. Nya, kabalo ko nga ma-escape ads yun sa uban. Kabalo ko nga escape yun sa uban, kiliganan sa ads pa, no? Mga nga, isig tag-as akong drama at nga ako kay nagkahinay ang ako ang kuan mga sintabo ba nagkadugay nagkahinay ang sig bawas kada adlaw mga ka-listeners tingala gyud tingad pero mo lagi di man punta makabuot sa YouTube og ang mga ads gamay ra iyang ipagawas nga ads, no? Di man na mag sigun sa kataasan video di ginahurot sa YouTube og pagawas ng ads mo na nga kanang mo siguro nagkagamay ang revenue nya unan pa sa ma-escape, no? Kay di man taganahan og naay ads ma-escape nato ning mga ads, no? Pero hangyo lang ako mga ka-listeners, no? Bisag bubo lang kana lang mga bugbo mga ka-listeners, no? Kay jawat natay ika suporta ba kay kuan nagkahinay gud pagkatinood nagkahinay yun, di para sa una nga maka pangkuan yun ba sa makaswildog dako-dako niya nakabantay masuk mga vlog sa una, no? Naka kuan kung ginahinay kung paayo sa amo ang balay sa una nga na guba sa bagyo nadyo makita ba, no? Mo to yung mga mo tong time nga kusog pa nga ako ang mga upload kay daghan pa matag upload sa una paspas man ko baka upload sa una tungod pa ko yung mga
labad-labad sa uba. Nagsukal itong nasakit kung nahibad kay nagkahinay naman. Muna nito, nagkahinay, nagsamot, mga kalisiners. Plus napagay mga kuan. Daghan na po tag kompetensya ron, kaya daghan na mag-upload og drama muna nga samot kahinay. Pero sige lang, at least kuan balag hinay basta kay nata kanunay. Mag-angay lang gud pod, magkig-angay po ta ba sa uban. Nga kung siya upload sa uban, di po ko mo-upload sa ilahang mga upload. Gawas lang sa limbo, kaya ako may nakaunag pa trailer. No? Pero kung siya mga kuhan, di ko makig atbang sa uban. No? Respeto lang. Mga listeners, thank you so much for watching. O amping mo kanunay mga listeners. God bless sa tanan.